Sirwen! Dong! Wow! Ali, rago dong! Kamanay! Ali! Kamanay! Gutom na kaayo. Sa may atong kaunon, wala man tayo bugas. Ay sanay kay da ako'y kuhaon na sobrang tos pamahaw kay Oh, nanay. sige na, dali dito. Tara na yo. Mga man kong ipamahaw kay nanay, lobira man gyud kay magitay bugas ani nay. Manghulam Mangita tayo po, bugas. kahulam Naluya magbugas, naman ani? pus gutom. Manghulam. Timo lang sa nang lubi na, sa bigadong ta kayo kay madulog ko sa ubos kay manghulam ko Pagi bugas. panghulam. Bisa ko sala kalitsi ba. Nya sa kunay ha, manghulam ko bugas sa kalitsi ato tong silingan kay. Ayog dugay ha. Oh, nako ayog nako. dugay. Kailag na ibugas among silingan ronda kay maka wala bagit mi bugas sa balay, mahaw na lang paniot to nya paglubi. May duha ka tao diri niya. Abot man ani amo ang lugar taga-asa nito. Ano mo ilan eh? Hello mga katsap mga katinggilan. So naami diri karon sa bukid kay mangita mi og kanang pwede natong matabangan. Okay. So, Okay. pasa pa. Na may kapadulong diri usa ka tawo. Na Okay kapadulong na. diri. Basig luoy kina sila. Sige ato basig kinahanglan nagtabang ba. Oh, hinabuan man to na siya. Oy sir. Oh, naami gi mo diri sir. Taga mo sir. Kami sir, naagin mi diri kay nangita mi kanang pwede tabangan diri ba kanang mga pobre bitaw kayo nga pwede namo tabangan. Sir, pobre kay mi sir. Sugo taon ko ni Oh kani, pwede ni. So pwede natin tabangan. Sir. Sakto kay ni siya. Tabangan to. Kani nato tabangan. Asa man din sa asa man din mo sir? Kami ang kuan Marky Antindiro page. Mao ni nga mo ang kuan ang Dili, ano, Facebook. Oh. Profile. Unsa nang Facebook sir? Muna na uso na karon siya, bro. Sa social media na pero ay sa nagununaan ng Facebook kaya di pa magkabalo tudloan lang kanamo niya. Asa matapit ang inyong balay kay para. Papa di atong tumus bukid sir. So atong na kay uso. Hula ra mo tagod sa klitsing bugas dito sa silingan. Ay sak. Namahaw na lang mig kuan sir. Namahaw na lang mig Hindi lubi, sir, ba? kalibutan sa Facebook ni di ay. Wala. Ani Facebook wala Sakto kay ni. no. Wala gi sir. Mo di bantog ra walay Sakto kay ni tabangan to sila. Pila ra kinahanglan ng bugas 1/4? Dili sir, usa ra klitsi sir. Usa ka litsi raw. Usa ra ka litsi. Tigaan ka namo ko sa kalitsi, bidyuhan ka namo. Kay amo ipost sa Facebook. Pag post na naman mo viral ni, managhan man among kwarta ni, kwarta man mi ani. Mga kwarta mi ani. Tigaan ka namo ko sa kilo na. Pwede. Tawagan. Salamat kay sir. Nusak man ako ng sir. Dili. Ato na to diyang balay. Ato sa bihon kami sigdato ni sila. Sige. Tata, do na to. Sige. Sir, ngagaw sir kay. O di ba? Kuntit na. Sakto gini. Sakto lagi na views na dagan. Tuga una-una tutuhan ato tuga tungod. 1 million views na kay. Ta. Nay. Good news nay. Oh, nako noy kuan nay, nako noy gitawag nga vlogger nay. Oh, Nasugat anak ko ang gitawag nga vlogger dito nay. nya wa di ka kawa mo bugas. Nga na sila tagaan ko lang sa kilong bugas nay kung ma-post nila ko sa Facebook nay kung mudaghan ko ng ilang followers o viewers. Nya mo tuot ha. Alang nga nay kay narto sila nay padulong na dire sila na istorya ron. Tut aras na atong bus nay. Rato Oh, sige. Sir, darang balay sir. Pero Amo na nilang balay. mo di lang balay di ay. Video ko kay pigado din sila day. Sakto kay tabang ni. Tabang. Okay, pila. Asa sumama ni Maron? Ato tuara kong mama sir, loy kayo sir. To ang istoryahon. So karon for this video nataron dire pigado kay balay. So namoy ka sponsor niya, namoy ka kuan, mao na ni. Ali, pwede na to may storya mong inahan. Pwede sir. Ali god. Dali. May. Ayo. Uto. Kasi pangalan ni mo nay? Pilipa. Pilipa? Si Pilipa kini mo anak. Sirwen. Sirwen sir. Sirwin. So nay naa meron diri nay kay tungod vlogger mo may kabalo kag vlogger nay. Oh, kabalo. Nag-vlog mi nay kay tungod para maka kwarta mi. Usog ito? Gablog ta para makakwarta. Dili di kwarta oy. Mutabang ta. Ang mutabang kay. Mutabang. Mutabang. Kanindot anak, nga mo tabang. Nya kay kanan. Pasalamatan tong Dios. Nya kay ug mudaghan imong views ani. Madato na mi. Naninya, magkaabil may anang pagkadato. Dili na ta mo dili na mo na balik ko nay. Uy, Views lamot. man gagan. Labot. Ang latag sa ina. Nag-vlog ka. Mga ilanan mo!